ang movement sa spirit sa Ginoo wala maagad siya kung kinsa ang namulong. Sadyang naminaw ka, wala na agad ang movement sa Ginoo so kung kinsay namulong, kung unsa ka kusog ang iyang pagpamulong, kung kinsa siya kailado mamulong. Kung maminaw ka sa mamulong, ikaw mismo ang nanginahanglan nga mag-agad sa espiritu sa imong sulod. Nagdepende na sa kung giunsa nimo pagpaminaw, giunsa nimo pagpamati sa sulod nimo sadyang mulihok siya. Muna ang movement sa spirit. Kung gusto ka nga mabati ang presensya sa Ginoo, dapat ikaw mismo maminaw niya sadyang mulihok siya sa imong sulod. In that way, makalihok siya freely o maagay ang tubig na naghatag kinabuhi sa imong espirituhanong bahin. Mo nang mahimo na di kang spiritually guided kay naminaw man ka sa Holy Spirit. Amen.